Karon guys, ato nang iandam ang mga lamas para sobraan kalami ang atong pagluto guys ba. Para makayo ning atong mga kumalaon nga mati kubkub. Kubkub giniron. Na sa ato sang limpyuhan ang tiil guys kay murag baling kubal ni guys. Liwats gahiwa. Dawa! Alas man ang bunga nga mo, ha? Pato ni siya sa atong tiil. Sa tiil adventure. Sila na sa atong pa prepare na ta guys. Kay sobraan yung kalami kung ako'y muluto. Sana Human na og limpyo guys. Matik na na. Ato nang iandam ang mga panakot dito. And syempre din nato kalimtan ang mga kuko guys. Muna siya nagpadalag kalami sa tiil sa manok. Wow. I mean ingredients guys. Ang kuko kuha sa taglama sa atong mahiwagang ref. Pahilakon mo puta sibuyas guys. Okay, yeah. Andam na itong lamas. So, ato sana siyang pabukalan guys. Iluro na to sa tubig. I-mix ang lamas. Butangan tayo kalamansing. Ako'y tilaw ba? Lamian ako. Ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Gago! Bola lang yan. Free taste. Lamia. Makakaon ka ani ba? Makalimot ka. Pangalan nimo. Kaya lang, ay! Mapula-pula ka. Pwede na. Yung lamia. Murag ako. Sana all. Matik mga una tagoy kubkob. Butangan dahin og sibuyas dahon para igat lang taon. Garnish ba? Kubkob guys! Kubkob guys! Kubkob! Kubkob lang guys!